kini ang mga dagong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Cordova ug Lapu-Lapu City walay trabaho sugod ug mga adlaw Mayo 6 hangtod Mayo 8. Mga residente sa Barangay Pasil, Cebu City nga nagpuyo sa viaduct nagpagawa sa ilang kahiubos. Aktwal nga paglabdi sa usa ka rider sa bag sa babayeng angkas sa motorsiklo sa Dumaguete City nakuhaan sa CCTV. Ug gatusan ka mga babay sa Talisay City nakabenepisyo sa libreng check-up. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Gideklarar na sa Malacanang nga special non-working holiday sa Lapu-Lapu City ug sa lungsod sa Cordova sugod ug mga adlaw May 6 hangtod na sa Biyernes May 8 ang mga adlaw sa pagpahigayon sa ASEAN Summit 2026. Ano ang report ni Luan May Rondina? Nagpadayon gihapon karon ang mga simulation exercises sa nagkadayang dapit sa Lapu-Lapu City isip pagpangandam sa pagpangabot sa mga ministers ug sa mga heads of states alang sa ASEAN Leaders Summit 2026. Ang maong security measures nakahasol usab sa panginabuhian sa yanong mga upunganon. Doy kayo mga ordinaryong tao rapot. Dapat nagkuhan sila ani nga morning adlaw mali urasa di manggawas di para mga tao di mahasol. Kaya napunta kung tinaghanag ng alit sa trabaho. Rudahan nilang kuhan. Coordination ra may kuha mo tani rerouting ba? Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan, ang yangungo sa mga upunganon nga apektado sa gipatumang intermittent stop-and-go traffic na hisgutan nila ni Director General Maria Helen de la Vega sa National Organizing Committee. Ug nakita nilang mas maayong madeklarar nga special non-working holiday ang mga adlaw sa tigom sa mga ministers ug sa mga heads of state. Office of the President requested a letter request from us. So ako giday nang gipada gabi dayon. Ako gipangayo actually 7 and 8 ra. Pero ingon to si DG Helen na most likely marag 6 karon. Tomorrow until Friday. Ug kaganihang udto, formal nang gideklarar sa Malacanang nga special non-working holidays ang tulo ka mga adlaw sa Lapu-Lapu City ug sa lungsod sa Cordova. Gipasabot sa Malacanang nga ang maong lakang makatabang pagpameno sa masinati unyang paghuot sa dagan sa trapiko ug makatabang usab sa nasod isip host country nga masigurong luwas ang tanang mga delegado. Kaganiha, formal na usab nga gibuksan ang Mactan World Museum nga mo'y magsilbing International Media Center. Gawa sa mga sakop sa local media ug national media sa Pilipinas, nangabot na usab ang dulan sa 1,000 ka mga sakop sa international media nga mo-cover usab sa ASEAN Summit 2026. Ug mga adlaw, posibleng mangabot na ang duha ka mga heads of state sa duha ka mga ASEAN member countries. Samtang sa May 7 mangabot ang siyam pa ka mga heads of state. Busa alang ni adtong adunay mga biyahe niya na mga pitsaha, mas maayong masayuhan pagayod ninyo ang paggikan sa inyong mga panimay aron di matanggong sa trapiko. I think naanay ma-hold yun. Ipauna yun og pa-land or take off ang atong mga heads of states. But commercial flights ang uban in our meetings, I think Singapore, kahit ako makuha. 3 countries will be arriving or using commercial flights. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Sa tinguha nga mapanindot ang talan-aon sa mga dapit nga maagian sa mga delegado sa ASEAN Summit, gikurtinahan ang mga dapit nga posibleng makapuling sa pananaw sa mga langyong bisita, din apil na ang dapit nga giumbawan sa viaduct sa Cebu South Coastal Road. Waliso nato ang kurtina aron makita ang dili kayang makita sa ASEAN delegates pinagi sa live report ni Alan Domingo. Alan? Medyo dismayado man apan dili big deal alang sa mga kaisunan nato sa Pasil ug mga ka-sikbit nga barangay ang pagbutang og decorative tarpaulin dahil sa may viaduct basta matod pa nila nga mabahinan sila kung doon na may kaayuhan bunga nining ASEAN Summit. Naimamata ko ang 58 anyos nga si Alma Apostol, dunay 5 ka anak ug daghana ang maapo. Wala sila'y balay hinungdan
nga sa bangko lang siya mopahuway panahon sa kagabhion. Ang ako lang nga ikaluoy lang ba? Oo. Katungos kong mga anak, narami sisiwol sa akong duling ihigda. Ang anak ni Alma nga si Mira dili makapadayon sa giabangan nga kwarto, gamay ra kaayo nga dili gani makaigo ang iyang 5 usab ka mga anak. Duha na usab ka buwan nga wa sila kaabang maong namiligro nga sila mapapahawa. Unta, matagaan migbalay. Maura jud namo ah. Ingon usab din ang sitwasyon ni Cecilia Dulaw nga walay kaugalingong balay ug dunay gipamati sa lawas ang iyang bana. Unta ka ng matabangan, bibisag ka ng sa panginabuhian lang ba kay? Ang ginagmayng tinda-tinda daplin sa dagat nga giumbawan sa viaduct ang ilang panginabuhian nga dili gyud makasapar sa ilang panginahanglan. Apil sila sa mga mulupyo sa Barangay Pasil ug mga kasikbit nga barangay nga maalihan sa kortina sa ASEAN Summit. Dismayado man apan gisabot nila ang sitwasyon. Admitido sila nga dili gyud maayo sa pananaw sa mga langyaw nga bisita ang mga basura nga nanglutaw sa dagat sa ilang dapit nga mao hinungdan pagtago sa ilang dapit sa mga mata sa mga bisita. Apan sa susamang higayon, nangindahay sila nga bisan masiplatan man lang sa pagtan-aw sa mga leader ang miserable nilang kahimtang ug mapiskan man lang og kaayuhan nga mamugna nining ASEAN Summit. Okay ra mig tabunan basta nay hotel. Kini ang talan-awon luyo sa decorative tarpaulin sa ASEAN diri sa Barangay Pasil. Dili isyu alang kanila nga gitabunan ang ilahang dapit kundili ang ilang panawagan karon unta kining dako nga kalihukan sa ASEAN mahatagan usab sila og gamay nga pagtagad. Libreng Pinoyanan ug libreng edukasyon alang sa ilang mga anak. Una lang ipakisama sa mayon nga usa ka piyesta nga kinahanglan nga mangurtina kung adunay mga dagko nga kalihukan alang sa mga bisita. Samtang sa press conference kagahapon adlaw Lunes gipaibaw ni Mayor Nestor Archival ang iyahang pag-umol og team aron maoy mosiguros kaandam sa dakbayan kung mahitabo man nga adunay tour sa mga delegado sa dakbayan. We are actually putting a team murag task force ASEAN Summit that will comprise the city administrator, DGS, SITOM, and the parks and playground, and also the tourism. So sila mo oy mohimo sa pagtan-aw nga kompleto ready na gyud tanan. Sa panghinaon to sab no sa ato mga kaigsuonan nga mga yanong lungsuranon nga magmalamposon ang kinikalihukan sa ASEAN Summit aron usab makapahimo sila kung unsa may mga kaayuhan niini. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo. Nakuhaan sa CCTV ang aktwal nga pagpanglabni sa usa ka rider ngadto sa bag sa babay nga angkas sa motorsiklo sa Dumaguete City. Nahitabo ang insidente sa Barangay Bagakay niadtong miaging Miyerkules sa kadlawon. Sa kuha sa CCTV, makita nga mitupad ang rider sa laing motorsiklo. Dinhi makita nga gilabni sa naginusarang rider ang bag sa babayng angkas. Matud sa biktima nga angkas siya sa motorsiklo nga gidrivean sa iyang kaubang babay. Human misukol, wala makuha sa sospek ang iyang bag sa first attempt. Maong misuway pag-usab ang sospek sa pagpanglabni sa bag ug dinhi nahitabo ang binirahay. Hangtod nga matumba ang motor nga gisakyan sa biktima. Apan wala hunong ang rider ug gibalikan siya. Nining tungura na siya mikaratil og dagan ug dinhi na misibat ang sospek. Nagtuo ang biktima nga posibleng nag-atang nadaan sa dapit ang maong suspitsado para mamiktima. Tungod sa nahitabo, nag-deploy na og dugang kapulisan sa lugar ang Dumaguete City Police aron dili na masubli pa ang hitabo. Kalit na siya og tapat namo di. Pag lingi na ako, iya man gidirekta og labnet ako ang bag. Kato ko ga-joke ra siya kay hinay raman pagka-labnet kay nag-drive man siya motor. Di, kuan paglingi na ako, murag seryoso naman siyang gabira. Iya man yung gibira-bira. Moto nga nisukol ko ako. Gipalawman sa Commission on Human Rights ang ilang investigasyon sa kamatayon sa usa ka PDL nga gikustudiya sa Cebu City Jail. Diin gitutukan nila ang posibilidad nga adunay nahitabong torture base sa resulta sa autopsy sa NBI. Ini ang report ni Alan Domingo.
Gikadak na makiistorya ang mga investigador sa Commission on Human Rights kang Dr. Rene Cam, ang forensic expert sa National Bureau of Investigation. Mahitungod kini sa resulta sa autopsy sa NBI sa lawas ni Fernando Prajes, dinasuta nga adunay mga dinapatan sa bugat nga butang ang lawas sa PDL. Apil ini ang mga bunog o himatuma sa iyahang duha ka paa o thigh, ang defensive wounds sa siko sa inmate ug ang paghubag sa itlog sa PDL. Giklaro ni Attorney Stanley Tibon, ang Chief Investigator sa CHR7, nga tan-aw nila ang tanang anggulo apil na kung giunsa sa tagdumala sa bilangguan nganong nahitabo kini nga adunay timaan o timailhan sa torture. Sa pagkutlo ning balita, wa pa makakuha og kopya ang CHR sa autopsy result gikan sa NBI. Unfortunate lang yung kayo nga nahitabo ni, and kanang we are hoping to find out or to discover kung unsa gyud ang kanang circumstances behind this kanang incident. Gipasabot ni Tibon nga mandato sa CHR nga mosusi sa mga panghitabo, ilabi na sa mga nalambigit nga officers sa mga ahensya sa gamhanan. Gihimugatan ini ang Human Rights Protection and Preservation sa PDL nga wa pa masintensyahi. Ang pagbuhat sa torture sa atong isig kaingon dili pwede. As a matter of fact, we have just recently conducted an anti-torture prevention activity pag April 14, 2026. Unang minangop ang pamilya sa namatayng PDL sa CHR nga mausab ang nakigalayon sa NBI aron masuta ang tanan. Sir, I would like to clarify is CHR ng lahat ni siya. So, mo na dili mi selective as long as there is moral prima facie evidence of kanang human rights violation. CHR will come in. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gitataw ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan nga ang National Organizing Committee ang mihukom sa temporaryong pagpabalhin ngadto sa usa ka resort sa lungsod sa Cordova ang 66 ka mga pamilya nga nagpuyo-luyo sa Mactan Expo. Ang Mactan Expo ang venue unya sa tigom sa Heads of State sa mga ASEAN member countries karong May 8. Kini ang tubag ni Chan dihang gikuhaan og reaksyon sa pamahayag sa netizens nga anti-poor ang maong lakang. Mato ni Chan, igo lang silang mituman sa mando sa National Organizing Committee. Apan niyang gisiguro nga maayo ang pagkahimutang sa naasoyng mga pamilya ug adunay kasiguruhan nga makabalik sila sa ilang Pinoy-anan karong May 9. I visited them last Saturday, and they had a family day. So we are taking good care of them, and they have different activities lined up per day. So they have livelihood trainings. They also have wellness day. So far happy naman po sila. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nabalaka na si Mayor Nestor Archival sa sunod-sunod nga mga aksidente sa kadalanan sa dakbayan sa Subo. Subay niini, makigtigom ang mayor sa Taga-Traffic Management Command aron mapangitaan og kasulbaran ang kutay sa mga aksidente sa kadalanan. Ano ang report ni Nico Sereno? Lunes sa buntag nahulikam ang panagbangga tali sa minivan ug motorsiklo sa may Junquera Street. Laing CCTV footage nga gipost ni Kapitan Kelly Quijada sa Barangay Capitol site, makita ang panagbangga sa usa ka pribadong sakyanan sa motorsiklo at tubangan sa Provincial Capital pasado alas 2 Domingo sa kadlawon. Makita sab sa CCTV ang laing motorsiklo nga nagwarning sa sakyanan nga ilang gikasugat. Apan inay nga muminor sa pagpadagan, milahos og left turn paingon sa Osmeña Boulevard nga misangpot na hinuon sa pagbangga niini sa motorsiklo nga palahos. Sa pakighinabi sa Balitang Bisdak, gisaysay ni Kapitan Kelly Quijada sa Barangay Capitol site nga mingaw kaayo ang kadalanan at tubangan sa Provincial Capital ni adtong mga orasa. Gipakita sab sa kapitan nga human sa 3 minutos, mihinay-hinay og bundak ang uwan. Base sa kuha sa CCTV, miabot ang ambulansya
alas 2:29 nga mihatod sa biktima. Wala mo detalye pa ang kapitan sa kahimtang karon sa motorista. Hinoon conscious man siya, pero basically lagi in pain. Kaya na may deformity sa iyang leg. Tungod sa kutay sa mga aksidente sa kadalanan, plano karon ni Mayor Nestor Archival nga makigtigom sa taga-Traffic Management Command aron mapangitaan kini og kasulbaran. We will have a meeting with the TMC. I already asked them to give us the right directions of how. Because kung atong tan-aon, grabe ang pagaway disiplina sa uban nga mga drivers. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nakalas ang 37 anyos nga motorista nga midasmag sa nagunong nga truck de karga sa National Highway sa Barangay Tungaan, lungsod sa Minglanilla. Sa pakisusi sa kapulisan, nasuta nga parehong paingon sa south ang truck ug ang motorista. Naguna ang truck ug mihunong kay stop signal ang traffic light. Apan kalit lang ni Paka ang likod nga bahin sa truck ug sa ilang pagsusi. Nagkadugo na ang nahagba nga motorista nga taga City of Naga. Dali kini gida sa tambalanan apan gideklarar nga dead on arrival. Matud sa hepe sa Minglanilla Police, nakigsettle ra ang kabanay sa motorista ngadto sa kompanya sa truck. Ang hinumduman nga dili ra kita ang gagamit sa dalan. So we have to be very mindful of those using the same national highway. Ano na siya, like lagpad, mingaw, kay dutuot ang lagi makalusot-lusot pa, kay mingaw na ang dalan. We have to be sober, no, and naata sa mayong kondisyon sa pangluwas sa pag-drive. Gilibkas na sa Cebu Provincial Board ang State of Calamity sa Sugbo atol sa sesyon sa Junta Probinsyal. Ilang giaprubahan ang resolusyon ni Board Member Lakambini Riluya subay sa rekomendasyon sa PDRRMO nga libkason ang State of Calamity. Kay ilang nakita nga stable na ang sitwasyon sa Sugbo ug anaa na kini sa State of Recovery and Rehabilitation. Nakumpleto na usab ang emergency response efforts ug nanirado na ang mga evacuation center, ingon man mibalik na sa normal ang basic services ug commodity supplies. Taliwa ni ini, girekomendar gihapon sa local chief executives nga grabing naapektuhan sa kalamidad nga ipabilin ang localized states of calamity depende sa kahimtang sa ilang lugar. Hinumduman, gipaubo sa state of calamity ang Sugbo, subay sa 6.9 earthquake niadtong September 30 ug Typhoon Tino niadtong November 4 sa milabing tuig. Human itudlo ni Pope Leo XIV isip obispo sa Diocese of Tagbilaran niadtong March 25, karong adlaw May 5, gipahibaw ni Father Gerardo Saco Jr. ang iyang pagsibog sa iyang episcopal ordination nga gikatakda unta karong Mayo 26. Sa iyang official statement nga gipost sa official social media page sa Diocese of Tagbilaran, nakabot ni Father Saco ang desisyon nga mag-instalar unta kaniya isip ikawalong obispo sa Diocese of Tagbilaran dihang nabakante dihang matudlo si Bishop Alberto Uy isip arsobispo sa Sugbo human sa kutay sa mga pag-ampo ug pamalandong. Nangayo siya og pagsabot sa iyang desisyon subay sa kadako sa iyahang kakuwangan ug limitasyon nga moasumer sa nabakanting katungdanan sa posting ang social media page nga may sa magbalantay. Matud ni Arsobispo Alberto Uy nga gipahibaw ni Father Saco ang Santo Papa sa iyang desisyon ug ang papal nuncio na ang nagpahibaw kaniya nga gidawat usab sa Santo Papa. Nasubo man si Uy sa desisyon ni Saco apan masaligon nga ang desisyon ni ini nakabut human sa mga pag-ampo ug pamalandong. Samtang sa post ni Tagbilaran City Mayor Jane Yap sa iyang official social media page, iyang gipahibaw nga nakauban pa nila si Father Jingboy Saco sa ilang mga tigom isip kabahin sa pagpangandam sa iyang pag-instalar isip obispo sa Tagbilaran. Nasubo ang mayor human masayod sa pagsibog ni Father Saco. Hinuon gitahod niya ang desisyon ni ini nga napuno sa kapamaubsanon ug kaisog. Gikaguol sa mga residente sa Barangay Ibabaw Estancia sa Mandaue City ang pagguba sa usa ka karaang kapilya sa ilang lugar. Aminado noon sila nga sa pribadong yuta kini nagbarog. Ang report ni Nico Sereno. Kini na ang nahabilin sa Santa Cruz San Roque Chapel sa Maydan SB Cabahog, Barangay Ibabaw Estancia.
Dihang naabta namo gipanghipos ang nahabiling materyales human gi-clear ang istruktura. Gibati og kaguol ang mga residente nga nanamilit sa ilang kapilya. Nga giingong kapina sa 90 ka tuig na himong saksi sa kasaysayan ug dangpanan sa mga residente. Ang panimay sa atbang niini mipatukar og mga kanta gamit ang sound system sa kapilya. Sa tubangan sa yuta, may dakong karatula nga gibutang sa lugar. Pagpakita sa sentimiento ngadto sa nimando sa pagpaguba. Wala hinon masayri, kinsa ang nibutang sa karatula. Pila sa mga residente nga among nahinabi, wa kalikaying mahingawa sa kapilya. Ay bisag ako, bisag diri ko taga diri nako ang busog ko kay ngano kaani mo kong kapilya hagod kanang inatiman ba tinagad po niya ang mga tao daghang kay mong simba diri kuan pagod mga buhi pag gani. Yung mga nakuan sila nga nganong giguba ang kapilya. Pero di man sa tamakuan kay dili man ang yuta ilaha man jud. Nakato among luha nga pagtanaw kay sa gidugayon nga nagserbisyo ko 1965 diha nako aning kapilyahan. Nga unsaon man wa mami right kay ila titulado man ilang yuta. Wala nakuhaan sa GMA Regional TV og habig ang tag-iya. Apan sa phone interview sa Barangay Kapitan, mipasabot siya privately owned ang maong yuta nga miagi pa og kinasuhay kaniadto. Dito kay na sa mga 1 year na tingali. Nagawa sa order. Kanya karon lang nila gi-implement. In fact, ipatambong ko one of their meeting pagpahibaw na gyud nga ganito na gyud nila. Okay. Pagpahibaw gyud ang chapel officials dili ingon nga kalit-kalit. Sa pagkakaron, ang mga ribulto sa kapilya gi-safekeep lang una sa usa ka balay. Sa tinuganay lang, sakit yung kayo, no? Mawagtangan ta o chapel. In fact, may offer gani ko, no? Ako guys lang giingnan nga maningkamot ta nga mabalhin na to ang atong chapel diha sa Bagsakan. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Dili man lakip sa main venue sa 40th ASEAN Summit ang Talisay City ug lungsod sa Minglanilla apan hugot sila nga nagmonitor batok sa mga mapahimuslanon nga mohimo og krimen. Niyang report ni Fem Ridumabo. Subsub nga mga checkpoints sa nagkarenlaing dapit sa dakbayan sa Talisay City ug sa lungsod sa Minglanilla gipaygayon sa kapulisan sa mga lugar ug masubsub usab ang pagpaygayon sa paggrooving sa mga mobile patrol ug nagmotorsiklo nga mga pulis aron mapugnan ang kriminalidad. Lakip sa gipahugtan ang intelligence monitoring uban sa mga force multiplier. Ilabi na ang ilang mga lugar ang gateway sa south gikan ug padung sa sentro sa Sugbo. Miabag usab ang kapulisan sa Talisay City ug sa Minglanilla sa seguridad sa 48th ASEAN Summit. Nga gipaygayon dito sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ato ang unit being kunang muraga medyo dol-dol sa mga venues, monitor ang mga entry sa mga tao padung sa area kung asa padung asa gihimo ang mga activities. To take part in the supporting the current security preparations of the entire region. Pani nga mao gipaygayon nga ASEAN summit din is to ang region. Now, for the municipal police stations like us, ato ang ambit is paghatag og augmentation dito sa kinatibukang pwersa na secure dito sa main venue, while also ang adiri sa mga outskirts is to ensure na walay lain yung mga dagko nga hitabo nga occur during the what we call the duration of the event. Dugang ni Sayon nga gipaybaw usab nila ang publiko sa gipatuman karon nga ganban tungod sa ASEAN Summit nga mamahimong madakpan bisan kun adunay lisensya og permit kung gidaladala kini sa gawas. Information operations nato nga gidili gyud ang pag pupot or pagbitbit sa armas bisan pa man og kini na lisensya labi gitong way mga lisensya ganban gyud mismo diri sa atong lugar. May mando sa tuwa no sa kanunay mag andam lang gyud sige kay posible nga basin na naay uban sa mga
delegado sa ASEAN Summit nga mo himo og mga side trips. Samtang padayong gisubay sa Talisay City Police ang mga kaubanan sa usa ka janitor nga nasikop nila sa buy-bust operation sa niaging semana sa Barangay San Roque sa Talisay City. Nasakmitan kini sa mobalor sa 7.4 million pesos nga shabu nga posibleng mapayuhot atol sa mga kalingawan sa kapistahan sa Dakbayan ug atol ning summer vacation kung wala pa kini masikop sa mga sakop sa Talisay City Police. Gitutukan yun, ilabi na kining usa sa challenge diri sa siyudad sa Talisay kani illegal nga droga. So makayunta nga nahimutang malampuson sa itong operation ditong biyang semana. Oba ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sa nagkainit nga eksena sa Encantadia Chronicle Sangre, nagsugod na ang gubat sa mga karaang sangre batok sa mga bag-ong sangre. Gigamit ni Gargan Tom Rodriguez ang iyang gahom aron makontrolar niini ang hunahuna sa mga sangre 2016 sisters nga sila si Danaya Sania Lopez, Alena Gabby Garcia, Perena Glyza Castro ug Amihan Kylie Padilla. Hinungdan nga naglisod ang mga bag-ong sangre nga sila si Tera Bianca Umali, Adamus Kelvin Miranda, Flamara Faith De Silva ug Dea Angel Guardian kung unsaon nila kini pagpildi. Busa mga kapuso, tangi ang epic finale sa Encantadia Chronicle Sangre karong Biyernes paghuman sa 24 oras. Padayong gibantayan sa Pag-asa ang duha ka mga low pressure area nga nahimutang gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ubos ang higayunan sa usa pa ka LPA nga mamahimong usa ka bagyo, samtang usa-usa posibleng magkakusog ug mamahimong tropical depression sud sa 24 oras. Tibuok nasud gihapon apektado sa easterlies o ang kainit o kaigang sa hangin nga gikan sa dagat Pasipiko. Subay sa forecast sa Pag-asa, kapin sa 20 ka mga lugar sa nasud ang makabatyag sa heat index nga ana-ana sa danger level. Ugma moabot kini hangtod sa 44 degrees Celsius. Subay usab sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay higayunan nga masinati ang katagatag ug daklit lang nga pag-uwan-uwan sa Samar ug Leyte provinces. Posible usab nga uwanon ang uban pang lugar sa nasud. Mokato ang labing dako ug nagunang mga balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Cecil Kibod Castro ug kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Walay gidapigan, walay giprotektahan, kaniadto pa hangtod karon serbisyong tinud-anay. Mayong hapon mga kapuso.